Sumoto, nga giingnan ko ni Christian nga, nahubog ko si imuhang kiss, ma'am. Nabato kay ko siyahang gingon, ug murag nanindog akong balahibo sa tangkugo. Naulaw kay ko sa kong action the other night. Nitubag na lang ko niya, nga I don't know what you are talking about, sir. Tubag po si Christian nga, sir, strangers lang. Gusto kay kong mutubag kay Christian but I know it's not the proper place kay daghang mga mata nga nakatanaw sa mua. And dili ko gusto nga ma-issue or masungugan. Nakasense ra pod si Christian nga murag miiwas ko kay wala ko misumpay sa iyang gingon. Mao tong gitudluan na lang ko niya sa fire extinguisher o gamit siya. It's my first time na mo gamit sa fire extinguisher. Sige na ko makita og ingani, but never pa kong naka-open o nakagamit. Tama ra jud na Chan ang palayaw ni Christian. Short for chancing. Kay chancing kayo mo tudlo. Patik-atik og pull and twist sa trigger sa extinguisher, pero mo gunit ra di ay sa kong tamo. Minarama kayo ang style ni Christian. Pagkauman na sa program, kay gipa-snacks pa mo mga bisita sa office. Pero ako, nisibat na. Wala na ko ni join kay kapoy kay katubang kay Christian. Ulaw pod kayo. Pakaulaw ning maestraha mahubog. Okay raon taog mahubog, pero di lang ang mangawat og kiss. Misakay na ko sa kong motor para muli. 20 to 30 minutes bihayon ng school kung asa ko na-assign pauli sa mong balay. Depende sa unsa ako sog magpedagan. Pag abot pa yun ako sa unahan, kay aha kaayo, kay naguban ko. Natanggal ang kadena sa motor. Makalagot jud kayo. Galagot jud kayo ko. Kay all of the timing pa na manungo kong motor, karon pa jud nga nagdali ko kay na ako'y tawo nga giiwasan. Gisungog jud kaayo akong adlaw ba. Maka-bad trip kay dili ko kabalo mo tawod og balik sa kadana. Okay ra man unta sa buntag akong motor kay gipagut-an naman nako ang kadana sa motor. Pero mitukar naman hinuon sa hapon na muli ko. No choice ko kung dili ipadaplin ang motor o gilabas na ko ang tools sa U-box. Mura ko gurek nga nagtangka og ayo unta sa kadana. Dili jud ko makontento kay si Papa raman ang naga-fix sa akong motor god or ang mekaniko. Dugay-dugay pod ko sige ayo-ayo sa akong motor until mi-surrender na lang ko kay wala man gihapon na ako matarong ug mitindog na lang ko para mangayog tabang. Mutawag na unta ko kay Papa na magpasundo na lang ko. Pero miabot ang sakyanan nga gisakyan nilang Christian ug mihunong jud sa akong atubangan. Wala ko'y ikiyas sa akong gilikayan na tao. Nangutana pa si Christian, stranded ka. Asa may problema? Nitubag pod ko nga, natanggal ang kadena. Dili man na ako matawad og balik. Diyan gina ni Christian iyang mga kauban nga muuna lang, kay tabangan daw ko niya. Nanungog pa na ang kauban ni Christian. Pero akong ginan si Christian nga dili na lang kay moanhin na pod si Papa. Mo ni ingon nako kay dili ko gusto sa idea na magpabilin siya para lang tabangan ko. Kay iyahapod nga mga kauban, lahi na jud ang tripping dere sa mundo. Hagasige na jud og panungo. Gisaradaan ni Christian ang portahan sa sakyanan o gisinyasan jud niya na manlakaw na iyahang mga kauban. Murag wala kadungog si Christian sa kong giingon na ayaw na lang. Wala kabate. Or siguro gapabungol-bungol lang siya. Gidolen ko ni Christian o gikuha ang tools. Ningon si Christian nga, lingkod lang sa kadali. Kay dali ranimo. Tubag ko niya, gani, murag dali radyo na ayuhon para sa imuha. Pahuwat na lang unta ka sa imuhang mga kauban. Tubag si Christian nga, okay ra na. Gituyo gani nako na palako na sila para ikaw ang maghatod sa kuha. Tubagpod ko nga,
baliktad na di ay. Babae na mohatod sa laki karon. Tubag si Christian, ako good drive ani imong motor tapos ihatod ta ka sa inyo ha. Pagkauman, ihatod na pud ko nimo sa mua. Unya ihatod na pud ti ka sa inyo hagbalik. Buangon dyan si Christian ba? Nakatawa na lang ko sa kabuang na istorya ni Christian. Pero katawa na ako ray nakabalo. Kay inner laugh raman. Well, sige siya og ayos sa kadena sa motor. Nakatuto ko sa yaha. Ug nakaremember ko kung anong nagkailami ug sa amuang unang panagkita. Way back February 2014, kay nahimo kong substitute teacher sa usa ka eskwelahan na medyo layo-layo pod sa syudad. When the division office called me na mag-sub ko sa teacher na naka-maternity leave, kay gora ra pod ko since wala pa man pod ko ma-item lagi og ma-regular sa dapat. Ang gisaban ako na teacher kay 4th year high school advisor. Wala pa to'y senior high school ato na ta. Excited ko sa first duty na ko, though sub-teacher pa lang ko. Pero first day pa lang, kay naan ako students na nagpakulo sa kong dugo. Kay pag-attendance na ko, calling all my students and para pod mailahan ako sila. Isa sa kong estudyante ang nag-ingon na 5 siyahang mga classmates kay naa daw sa bilyaran. Andito jud daw na sila gatambay pag mag-cutting class. Nakaingon jud ko nga, wow, what a great challenge for me to encounter this kind of students. The next day, kagipatawag na ko ang 5 ka students nga nag-cutting class. And there, isa si Christian sa 5 ka mga students. Siya ang leader sa kalokohan. Hastang si Pata jud. Mao jud ni akong impression siya on our first encounter. Ipagsabihan ako sila and keep on telling them na mga bata pagani sila kay mga bugoy na. If ipadayo nila pirme, hapit na biya ang graduation o basin dili sila makapasok kay dili makagraduate. Tubag pa ng isa kay estudyante nga, Ma'am, dili am ni bata as si Kuya Christian. Basin gani mas maguwang pa ni siya si Muhammad. Gisiko to ni Christian ang iyang classmate. Sa gibuhat nila, giwarningan na nako sila na if mootro pa kay ipatawag na nako ilahang parents. Since first offense pa nila sa kuha, kay gipasulat ra nako sila og back-to-back letter expressing that they will not do their misbehavior again. Sa nahitabo kay niinan pa ko sa daan na teacher sa school, nakapilan daw na ginabuhat nilang Christian. Nahibalan pa nako na mas maguwang pwede si Christian sa kuha. He is 1 year older than me. 21 years old ko nga nahimo nga sub-teacher ko and Christian was 22 years old by then. Gumikan sa ko nahibalan, I became curious unsa ang rason nga nung dako naman iyang edad. Ana pa siya sa 4th year high school. Well ako, kay nakagraduate na sa college atong 20 ko. Nahibalan ako ang reason sa tanan. When all the teachers conducted a home visitation sa tanan ng mga students na irregular ang attendance o daghan kaayo nga mga negligent sa school. Sa moto nga nabot ko sa balay nilang Christian ug naabtan ako iyahang mama lang. I talked to her mother and wala pa si Christian kay tuan na pod sa bilyaran daw nagsugat. Sa bilyaran siyang angkol. Hingon niyang mama, nga buotan man na akong anak ma. Bisan may pagkabugoyon doon. Pero maayo na og utukan po doon ta. Na-doubt lang na anang sigig billiard kay bawat kwarta na madaog niya. Ginagamit niya sa pag-eskwela siyang manghod og maintenance na ko sa tambal. Duhara niya akong anak ma. Si Christian og iyang manghod na 1 year gap lang siya. 3rd year high school na siya nga namatay ilang papa. Unya 2nd year high school yang manghod. Sukad nga nawala akong bana kay si Christian akong nahimong kaakibat sa tanan. Yun lang siya giskwela ma'am para iyang manghod lang usa daw iyang pahumanon og eskwela.
Sa edad ng 16 kay nagsugod na siya og trabaho sa okayan siyang iyaan. Ang kana iyang sigig pag-billiard ma'am. Kay mao nang ana siya ka-adik ana. Kay dako man na siya ginadawg ana ma'am. Namo po'y ginapalit niya tambal sa kuha para sa kong maintenance. Last year sa dihang mi-graduate na jud iyang manghod sa college ma'am. Gihangyo o giingnan siya siyang manghod na magpadayon og eskwela. Og siya na po daw ang motabang siyang kulang. Di jud unta mo eskwela si Christian kay tiguwang na daw siya og ulaw na daw nga siya ray dako og edad siyang mga classmates. Mag-ALS na lang daw siya. Pero wala man misugot ang manghod kay mas okay jud daw kung makatuon sa formal na education. Gipramisan ng pud sa iyaan ni si Christian na papason sa agaw niya sa Australia ma'am. Basta lang kailangan naa siya'y diploma and Form 137 sa high school. Maong nakadesisyon na jud si Christian na mo eskwela og balik. Kay 1 year na lang man daw iyahang agwantahon. Makumpleto na daw niya ang high school og mo graduate na siya. Kay gusto ligi niya na mo abroad pod og moadto sa Australia. Taas-taas jud ang gistorya sa mama ni Christian. Nito bagpod ko, maayo te kay gipadayon jud niya pag-eskwela si Christian. Kay tama pod. Sayang ang matun-an niya sa school kaysa magtambay siya sa bilyaran. Okay raman na magduwag bilyard te. Libangan or pampalipas oras lang. Pero unta, dili pasagda ni Christian niyang pag-eskwela. Tungod lang sa bilyard. And if mauwaw siya na dako na siya edad kaysa sa iyang mga classmates na wala may edad sa pag-eskwela. If tigulang na o gusto jud kang naa kay mahuman, pwede raman gihapon jud mo eskwela. Unta te matambagan siya kay hapit na biya ang graduation. Basin karon pa hinuon na last quarter siya masangit og dili kapasar. Mao na pag-explain nako sa mama ni Christian kay mao man jud akong rason sa pag-home visit ang pag-istorya para sa performance iyang anak. Nagsad ang mama ni Christian na istoryahon jud ang iyang anak. Nagtanaw-tanaw ko sa mga picture frames, trophy og medal sa balay nilang Christian. Ang nagkwento iyahang mama na ang mga award to siyang bunso ug ang mga trophy and medals po kay Christian. Daog day siya sa division level, city level, regional level and abot po siya sa Davra before ang larong pambansa ni si Christian. Gumikan sa billiard sa mga panahon na bata pa niyong edad. Isa karon, dili naman pwede iyang edad na mag-appeal siya og mga tournament sa school. Kaya na may age requirement ang mag-appeal sa high school. Moaday sa interpurok, barangay og tambay na lang makigtunggali si Christian. Si Christian ay estudyante na pilion lang ang sudlan na subject and very wise po kay dili na siya mo absent og 5 ka consecutive days. Kaya ang patakaran sa school, if 5 ka consecutive days ang absent, kay madrop na. Maong laktaw-laktaw ra pod if mo absent. And if na po yung mga quizzes and exams, kay naaman po siya hinoon. Present na siya. I could still remember kung giunsa na ako na gisulong na siya sa bilyaran para pasudlon lang sa klase ug maundang iyahang kabuang. Niingon pa tong kaduwa ni Christian nakapost-anay niya nga, Richan, gisundo na ka si mong yabo. Nitubag po si Christian nga, buing, di na ko no yaboy, maistra na mo na. Friday magod to, wash day na mo. Maong naka-civilian na ko suot og dili mailhan na maistra day ko. Kay pag di ko mag-teacher's uniform magsuot, kay mura ra ko og estudyante. Nangayo pa tog sorry ang tambay og mitando ra ko sa pagpangayo og sorry ni Kuya Tambay og giatubang nako si Christian. Ako siyang giingnan, Christian, tama na. Nagbell na. Magsugod na inyuhang third period. Nitubag po si Christian while gagunit sa tako nga. Kanilang ma'am, last na ni ma'am kay sayang akong pusta man ko. Nakiistorya na ko sa mama ni Christian ang kapila na may istoryahan og mapatawag si Christian sa school. Kapila na pod na nga maka-community service siya as punishment and okay raman pod siya na maka-community service siya. Basta makaduwa lang gihapon sa bilyaran. Ginasundog pod siya sa iyang mga classmates kay lagi
leader man ni si Christian. Mo nang nakunahuna na ko lain na pod nga strategy because I'm very concerned with my students lagi. Ako siyang giingnan nga kita nalay dula ta. Pumudaog ka, doblihon nako ang bayad kung pila ang nakataya sa iyong dula karon. Pero kung mudaog ko, ang condition lang nako kay dili na ka mag-cutting class, dili na ka magdula og billiard during class hours. Ug modula lang ka pag weekends or after 4 p.m. after nasa klase. Game? Mo na'y proposal nako og abtik pod kaayo nakatando sa Christian. Ni-smile kong pinasikret, bisan kabalo nako kung unsa ka shooter si Christian. Moto niingon si Christian siyang kadula na kami lang sa daw ang magdula. Nangutana pa na siya nako kung kabalo ba ko mo bilyard. Ito bagarapod ko nga a little bit. Sa moto nga i-arrange na ang bula og nagtagsa na may tako ni Christian. Napuno ang cheer ang bilyaran and of course tanan nga na didto kay kang Christian jud mi pusta. Ang gidula na mo kay 8 ball. Si Christian ang unang mitira kay siya ang nakadaog pag toss coin na mo. Stripe balls ang iyahang gipili. So kailangan niya masulod ang tanang stripe balls na 9 to 15. Dan ang number 8 tayo para ma-declare na siya ang daog. Ako ang solid balls from 1 to 7 and need na masulod ang black number 8 para ako pod ang makadaog. Nabilan og tulo ka stripe balls si Christian kay lisod man ang posisyon sa pula. Mo nang it's my turn na po. Sa dahing ako nang mitira, wala nakagunit og tako si Christian kay wala na nako siya hatagi o kayo. Last ball na which is the number 8 black ball. Ang pagtira na nako, misulod jud siya og nakadaog jud ko sa dula. Nasyak ang mga nananaw kay wala na nakagunit og tako si Christian kay wala na nako pagbigay. Namakpak gud sila kay wala daw halos makapildi kay Christian sa mga tambay sa bilyaran. Ako ra jud daw ang nakapildi kay Christian. Ako siyang gingnan, unsa man, a bet is a bet ha. Nakadaog ko. So dapat tumano nimo imuhang saan. Sulod na sa klase. Sa moto nga wala jud sila nahimo og nagbaktas na mipadulong sa school campus. Nangutana pa ang classmate ni Christian nga, "Ma'am, nganong hawod man ka moduwa og bilyard?" Nitubag pud ko nga, I'm a billiard davra player sa 8-ball division. Ningon si Christian, nga tinuod ko ma'am. Basi nag-abot ta ma'am kay apil pud ko gikan sa elementary pa ko. Naundang lang sa dihang nakaundang kog eskwela. Nitubag ko nga, yes, nag-abot jud ta sa elementary pa ta, representing sa tong kanya-kanya na eskwelahan. Pero dili rata aware kay sa male category man ka ug ako sa babae po. Tubag si Christian nga wala man ka mag-ingon na inana day kakahod mo. Giisi-isi lang ta ka cause I thought wala kay ikabuga si bilyard. Pero astiga day ni mamoy. Idol na ta ka ma'am. Mismal ra kog pinasikret kay naalasan ako si Christian. Wagi ang plano, ako ang strategy. Kailangan jud pod na agyoon nato gamay sa kasipat ang kabuguyon sa ato mga students. Teachers should know their students and level with their standards so we could catch and understand them. Ako siyang gingnan, kabalo ko na sharpshooter kay ka, kay medals and trophies pa lang nimo sa iyong balay. Proof na unsa ka kagaling mo bilyard. Nakadavra man ko. But I know mas hawod na sa kuha sa tiyan. Pero kabalo ko ang anong napildi ka. Nangutana si Christian kung ano, ako po siyang giingnan because of my good intention para sa mo. God help me to win para magsubay na ka sa tuwid na daan. Nahilom og kalit si Christian sa akong gingon. Mura siyang nag-undergo sa mahabang reflection. Sumoto nga sugod ato na panghitabo kay nagka-amigo mi ni Christian. Musulod na siya sa mga klase ang dili na pili kay tanan na jud iyang sudlan. Inspired siya ang miskwila matagadlaw. Pati iyang mga classmates na si Paton kay mo patuo siya. Mosundog na sa iyahan na magbehave.
Naging close ko sa akong mga students sulod sa 2 months nga nag-sub ko silang school. Maybe because it's my first teaching job, mao nang I gave all my heart. Ang closeness namo sa akong mga students kay miabot na sa point na mga ligo mig dagat. Outing sa labas if naay isa silahan na mag-celebrate or birthday. Or sometimes they would invite me if naay mga fiesta silang lugar. And ako pod ang ginatambungan. But bisan close mi nilang tanan, I would always remind them na sa gawas kay amigo ag amiga ta, but inside the school, I am your teacher and you are my students. Then one time, nga while naghulat ko og kasakyan nga nako sa gate, ningon si Christian nga, "Ma'am, wala pa kay kasakyan. Tara ma'am, ihatod ta ka." Nitubag pud ko niya nga, "Madaog kay ako ang imuhang motor. Basin mibigay na sa ko." Tubag pud siya nga, "Ma'am, kalansay lang ni tanawon ako motor, pero kaya ni mosaka og 7 ka bukid." Sa motor misakay ko nga nakatawa sa motor ni Christian. Tinuod jud nakalansay ihang motor, pero astig man di ay pagmudagan. Samok pa jud ang tambutso kay noise pollution kayo. Katong nag-sub ko, nagpanakayan ra kog pedicab or motor padulong sa bus terminal kay layo-layo jud ang school nga naging substitute teacher ko. Wala pa ko'y motor, ani na time. Ningon pa na si Christian nga, sibog dare sa kuha ma'am, ug gunit kay basin mahulog. Tubag ko niya, nga tarong og drive ha, kay precious kay niya akong life. Tubag si Christian, lagi ma'am, kay precious man pud ka sa kuha. Og sa moang tanan. Sa nagbiyahe mi kay hinay kayo ang padagan ni Christian. Mas kusog pa ang nagdaga na tao kaysa sa padagan ni Christian. Subaraan ra pod ka precious siyang speed driving. Sa nagdrive siya, sige pod may istorya. Nangutana pa na si Christian nga, "Ma'am, bawal di ay magkarelasyon ang teacher ug student?" Nitubag ko nga, "Oo, bawal kay sa code of ethics na." Ano gud nga ga-ask ka na? Tubag si Christian, "Nag-ask lang ma'am, pero hapit naman mahuman imuhang pagiging subs teacher sa mo. So pwede nakapanguyaban og estudyante ma'am. Idol mangud ta ka ma'am. Crush na gani ta ka. Inspired ko mo eskwela gumikan si moha. Nakapangutana ko sa akong sarili na if manguyab ko si moha, siguro wala jud ko'y pag-asa. Kay unsa raman ko? Estudyante ra jud patawon." Nikatawa jud ko akong giinan si Christian nga, buangon jud ka tiyan. Wala man jud preno may istorya ha. Tarong si mong pag-eskwela tiyan. Tubag si Christian, pag magtarong kog eskwela, unya makahuman ko. Pwede na ko manguyab ni mo ma'am. Tubag ko nga, may eskwela na ka sa college. Di ba pag graduate ni mo sa high school, kay mag-Australia man kaya ka? Gitubayan ra nako si Christian ani cause I thought gabinuang lang siya. I never thought nga seryoso day siya ani dyan. Yung si Christian, nga para sa imuha kay mo eskwela ko ma'am, para dili na ko maulaw na panguyaban ka. Tubag ko nga, pag eskwela og tarong dili para sa kuha, kundi dapat para sa mong sarili o para pod si mong mama. Tubag siya nga, para man pod kay mama og sa kong sarili ma'am. Pero ikaw jud ang pinakarason kay natamaan jud ko si mama. Mahal na gani siguro tika. Nikatawa jud ko ako siyang giingnan nga mahal ang kilo sa bugas tiyan. Ana pa si Christian nga, bisan pa student ko ma'am, makapalit man pud ko og 1 ka kilong bugas matag adlaw Dili mantika pasmohon ma'am. Billiard dry katapat ana. Tubag ko nga, "Oh, kanang imong sigig billiard ha. Basin pag-eskwela nimo sa college, kay mo na nay kabagsakan nimo kay si bilyaran ra ka magtambay pirmi." Tubag siya nga, "Mudula man gihapon ko ma'am,
Pero dili na ko mag-cutting classes. Kay you changed me biya. Power jud kay ka, ma'am. Lahi ra jud ka. Nagkatawa na lang jud ko niya ug ako siyang giingnan. Nga kasipat na lang jud nimo siya, no? Puros ka binuang. Sa tanan akong students, si Christian ang pinaka-close ako. So siya ang nag-iisang student na dako kayo og transformation og impact sa kuha sa teacher. Ang mas nagpasuod sa mua is ang time na naging mag-partner mi sa dula sa billiard during siyang birthday. He invited me na mag-adto kay nangita po siya ka-partner sa dula since na daw sila tournament siyang mga uncle o cousins. Of course, kami ang midawg ato ni Christian sa labanan. Hangtod sa graduation na sa ko mga students and last day na pod sa ko ang pagiging sub-teacher. Kay by the next day, mubalik na ang teacher jud na ko ang gisaban. Gihatagan ko gift ni Christian after sa graduation ceremony. Ako siyang giingnan. Nga siya. Nganong gihatagan man ko ni Moane. Ako ang dapat maghatag og gift sa imo because it's your graduation. Mo nang dapat dili mahuman ang adlaw na dili nako ni mahatag. So mo to ang gihatag nako ang gift nako para niya ug ako siyang giingnan nga happy graduation siya. Congratulations. I am so happy and glad na despite sa age gap ug mga hindrance sa imong life towards sa imong study, still you finish the race. Happy ko for you, my billiard partner ug my best transformation student ever. Ito bag si Christian niya. Nadya kay gift for me, said ma'am. Salamat, ma'am. Billiard partner. Tamis kayang pahiyong. Magunta, ganahan ka na akong gift, ma'am. Kay pila ka bilyaran ako na agipunan. Nagkatawa jud ko kay grabe kasipat tawhana. Hoy lang istorya mi ni Christian kay miabot na ako ang sundo. Akong gipilailan ni Christian si Jeffrey. Ang ako ang boyfriend. Ningon pa gina si Christian sa akong uyab. Ni sir, ang pingi si ma'am ha, kay if mapasakitan mo na siya, ilugo na ko na siya si mo ha. Nagkatawa jud ko akong giinan si Christian niya. Bangon jud ka siyan. Adto na dito oy kay manlakaw na mi. Congrats again. Milakaw na si Christian and then kami na lang ni Jeffrey ang nabilin. Nagbaktas may padulong siyang motor. Isundo ko niya sa school kay mag-celebrate me sa mong first anniversary as couple and my last day duty being as a sub-teacher. Nagkaistoryahanay pa mi ni Jeffrey about ni Christian. Anyways, since Jeffrey is my first boyfriend, so I would also say that he's my first love. Abigyan inako na ako ang first love mo sa dakong ko forever. Since parihas man mi ni Jeff na teacher po. But I'm wrong kay mitagal ra nga mo relasyon ni Jeffrey og 1 year and 6 months. Kay nag-break me sa dihang nag-work na siya sa Thailand. Our love from each other fades because of our long distance ug hinay-hinay nga pagkawala sa mong time sa usag-usa. Apil na amo ang communication. Sa relasyon man god, importante jud ang time, effort, and communication to make your love story to have a happy ending. After Jeff, kay napa ko'y nauyab na pod. Manager siya sa usa ka landing company. Pero nagbulag lang gihapon me. And then si Mark na dayan. Ang police officer kong boyfriend na dakilang cheater pala. Sa moto nga pagkagabi na, after all the busy day, kay nagkahigayon na jud ko sa kong self og muni-muni sa kwarto. Giabrihan ako ang gift ni Christian for me. He gave me a token of a billiard game collection with a card. I read what's written in the card and isa dito siya ka-confession letter. Telling there nga seryoso siya sa pag-love sa kuha. Na dili joke lang kay tinuod daw iyahang gingon siya. That I'm one of his inspiration.
Medyo na-shock pa ko sa akong gibasa. Mao nang gitawagan jud na ako sa Christian. Nagpasalamat ko siyang gift ug nagpasalamat pud si Christian sa akong gift niya nga t-shirt. Then nangutan ako niya about sa letter. Nito bagira po si Christian nga. Okay ra ma'am. Kabalo kong wala jud ko'y pag-asa. Kay unsa raman ko. Estudyante pa ug wala pa inabot sa life. Istorya ra ko sa kong gibati ma'am. Na crush kayo tika. Ug ikaw ang rason nganong nagtarong na kog eskwela. Gibag-o ko nimo. Manong gusto ra ko magpasalamat ma'am, sa pagiging maayong teacher o friend nimo sa mga. Especially sa kuha. Salamat sa tanan ma'am. Unta po hon, pag naan ako'y nabot sa life ug magbulag na mo si mong boyfriend. Then kung magkakita tagbalik, dili na ko makulaw. Nadiskartihan ti ka ma'am. Nagkatawa na lang jud ko sa giingon niya. Ug ako siyang giingnan, nga puros ra jud ka binuang siya. Pero salamat po na. I'm praying and hoping that you will achieve your dreams in life. Makita ra gihapon ka og babae na para sa imo. And always remember na ayaw maliita imong kaugalingon. Kaya walay age limit ang edukasyon. As long as you are eager to finish the race, makabot ra jud nimo ang tanan. Pray, believe, and act. That's the key to success. Ang akong last duty as substitute teacher sa school kay mao pod ang last na pagkita namo ni Christian. Nahibalaan na lang nako sa iyang mga classmates sa dihang nagkakita. Nag-college daw si Christian and then afterwards, wala na ko'y balita sa iya.